Mao gid ni ang basic sa atong mga crochet project. So, ang atong hook nasa tong right, ang yarn nasa tong left. So, ang hook, magpa siya yarn, tapos tuyok, ana. Okay? Gunit mo dali. Ang niya. Okay? So, na pa. Imong yarn, kuha og yarn, and then tuyok. Na. Then, gunitan mo dira sa may knot. Tapos, kuha isa. Sulod na yun dito. Okay. So, na naka-slip knot. Ulit na ta. Sang ito. Daghan ni siya kasi nga method yung maog slip knot. Mao ni ako nakasanayan. Ayan. Ulit. So, it's okay. So, sunod. Ayan. At ay slip knot. Stitch 1. So paunsa gunitan nimo dere na mo dere, okay, tapos kuha ka yarn over sulod, kuha yarn over sulod, oops, 4, 5. So pila na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, nanatay base na to nga stitch. Okay.